kita muduol kita sa Dios sa iyang trono sa grasya, no, ang iyang trono diha ang grasya kaluoy nga atong maangkon. So sama sa atong naandan, no, nga ang atong kusog siya ang atong dalangpanan, ang Dios nga labing gamanan, ang buhi nga Dios, no, og siya andam kanunay sa pagtabang, pagtubag sa atong mga pagampo, sa atong mga panginahanglan sumala sa iyang kabubuton mga igsoon, no, og ang ikay nga may pagtuo, no, kinahanglan gid ta mo tuo nga ang Dios maminaw, ang Dios mutubag, ang Dios andam sa pagpamati labi na sa matinud-anong kasing-kasing, hingpit, pure nga kasing-kasing nga malipayon nga moduol sa Dios mga igsoon. So padayon ta sa atong pagampo sa atong nasod, no, sa atong mga naandan may ampo sa atong nasod, no, unsa man ang ipadayag sa balang espiritu, no, sa i-impress sa atong mga kasing-kasing ato kanang i-appeal mga igsoon, no, dili kita mag dunggon, no, kay gihilom ra nako ako ra isa ang magkadungog, no, hinumduman nato nga ang Dios bisan hinay atong pagampo, bisan simple atong pagampo, pero sa iya clear kaayo o tabangan ta niya sa pag tabangan kita sa balang espiritu sa pagpaabot unsa gayud ang atong iampo, unsa ang atong mga pagampo diha sa Dios. So magampo kita mga igsoon sa atong nasod, labi na sa atong presidente o sa mga officials sa atong gobyerno, sa peace and order sa atong nasod, sa mga grupo nga buot mo samok ato sang iampo, no, dayon atong iampo padayon ang COVID, ang mga kalamidad, no, o iapil nato sa pagampo mga igsoon kining panahon sa ting-init, El Nino, no, at taas kayo ang degree Celsius, no, o ato sang iampo mga igsoon padayon ang droga, ang depression usab mga igsoon muna akong nadugang, no, labi na kay ning panahon na ang mga tao sayon ra kay kanila ang paghunos, pagkutlo sa ilang kinabuhi, no, tungod sa pagkahugno walay makahatag og kadasig kanila na mga igsoon. So sugdan nato mga igsoon, labing gamahanan nga Dios among amahan nga naa sa langit, Lord God, ikaw Lord God nagatan-aw sa imong mga kaanakan sa mga panginahanglan bisan dili pa namo isulti Ginoo apan ikaw Lord nasayod na sa among mga panginahanglan Ginoo apan ang imo lang yung gusto Lord nga aduna kami pagmanya, pag-communicate kay ikaw man ang among amahan, kami imong giila nga imong mga anak tungod sa among pagsalig, pagdawat ni Ginoong Hesus nga among Ginoo ug manluluwas Ginoo. Lord God, ikaw Lord ang tabang Lord sa among mga hangyo kanimo sumala sa imong kabut-on kay the best man Lord ang imong kabut-on Ginoo. Una Lord God, among iampo Ginoo Lord God ang among presidente sa among nasod Lord, si President Bongbong Marcos Ginoo Lord God, ikaw ang among saligan sa paggiya kaniya Lord, maghatag kaalam Lord sa iyang pagdumala sa nasod Ginoo Lord God, labi na Lord sa mahitungod sa druga, pagsugpo ng druga, labi na Lord sa ekonomiya, labi na Lord sa pagkontrolar sa pagtaas sa mga paraliton, ikaw Ginoo Lord God ang magatabang kanila sa kauban sa Vice President nga si Sara Duterte, mayngan man Lord sa mga senador, congressman o tanan nga naa sa kagamahanan sa nga namunuan Ginoo Lord God nga sila magkahiusa, magtimayayong alang sa katuyuan nga mapalambo ang nasod sa Pilipinas o labang matabangan ang mga anaa sa panginahanglan Ginoo. Lord, ikaw Lord proteksyon usab kanila Ginoo o makapaabot ka sa imong grasya sa kaluwasan, magagamit ka sa imong instrumento Lord, mga kaanakan nga sila usab mapaabtan Lord sa grasya sa kaluwasan, mga magatinguha sila mga spiritual advice o
kana nga way ang imong pamaagi Lord nga sila masiran sa gospel usab Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton sa mga namunuan sa among nasod Ginoo Lord God. Mao na mo iampo Lord ang kaapsayan ug kalinaw Lord sa among nasod sa Pilipinas. Lord God, ikaw Lord ang tabang sa among mga kapulisan, kasundaluhan, uban pa nga mga otoridad. Lord, nga padayon nga maampingan ang kamalinawon Lord God. Nga Lord, walay mahimo Lord, bisag unsa pa Lord ang ilang pagka activate sa pagpanerbisyo, inspeksyon, pag nagrubing, kung wala ang imong pagbulig, wala ang imong pabor, wala ang imong tabang, Lord, mahimo silang huyang. Mahimong huyang tanan nilang pamaagi Ginoo apan Lord, ikaw among saligan nga magagabay kanila, magagiya sa ilang mga pagabuhaton, magaproteksyon ug magapadayag kanila Lord sa mga angayang buhaton ug magapadayag kanila sa mga suspicious nga mga katawhan nga buhat og dili maayo, nagaplano og dili maayo Ginoo nga mapugngan og dili sila makahimong kadaot gamit sa mga kapulisan, kasundaluhan, mga otoridad ug bisan man ang mga sibilyan Ginoo. Lord, salamat sa imong pagabuhaton nga mapatunhay ang peace and order sa among nasod Ginoo. Salamat kayo Dios. Ug mayon man Lord, amo sa ampo Lord God ang mga katawhan nga nagalihok kontra sa gobyerno Lord nga amo sang pagampo Ginoo Lord God kay sila katawhan nga anaa sa pagka mga wanted sa gobyerno Lord apil man sila Lord sa imong gipakamatyan among pagampo amahan nga sila usab Lord masangyawan sa mensahe sa kaluwasan, mensahe sa paglaom, mensahe sa kabag-uhan Ginoo. Magagamit kay mga instrumento Lord, mga misyonero Lord nga sila maabtan Lord sa mensahe Lord sa kaluwasan Ginoo. Lord, tabangi sila Lord nga makaamgo na usab sila Lord sila mga sayop nga binuhatan Lord ug sila moanib na sa gobyerno Lord. Himuon nila Lord nga ihimplo Lord ang mga katawhan nga nagbalik loob na sa gobyerno Lord nga naa na karon sa naga-attend sa mga Bible study Lord gihatagan og balay panginabuhi sa gobyerno Lord himuon nimo kini nga modan-ag Lord sa mga katawhan nga naa nangitngitan pa na brainwash pa sa mga gitudlo Lord sa walhong grupo Ginoo. Salamat sa imong ginabuhat Lord sa mga walong grupo naa na mga returners na ang uban o sa imo pagabuhaton sa mga katawhan nga wala pa diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton Lord niana nga pag-aampo namo Ginoo. Mayon man Lord amahan amo sa padayon nga ampo Lord ang COVID sa pagsaka niini among pag-aampo amahan nga dili na kini susama sa unang paggawas nga makahimo og makakalas og mga kinabuhi Lord among pag-ampo amahan yano og sayon lang kini matambalan sa mga hospitals Lord ug ikaw Ginoo Lord God magapadayag usab sa imong katuyuan ini sa mga tawo nga wala pa diha kanimo magagamit kanini nga sitwasyon aron sila moila ug motawag kanimo og ikaw to the rescue usab nga pag-aabot sa imong mensahero aron sila mahatagag kasiguruhan sa kaluwasan masangyawan usab sa buhing paglaom diha kanimo Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ugad among pag-ampo nga sa imong gitugot nga panahon mahanaw na gid kining COVID virus Ginoo. Salamat kayo Dios. Dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug padayon namo iampo Lord God amahan ang mga kalamidad Lord, iiway mo ang among nasod sa Pilipinas gikan sa mga bagyo, mga linog, guban pa Ginoo Lord God nga lihok sa kinaiyahan nga walay kaya makapugong bisan ang mga mga machine bisan ang science dili makapugong Ginoo apan ikaw Lord kabalo kami nga ikaw sa imong pagmugna palang daan Ginoo pagkakatingalahan Lord pagkagamanan mo God
o gani imong giplastar asa taman ang tubig, asa tama Lord, ikaw ang plastar nining tanan ug bisan sa mga unos Lord nga among na sinati diha nabasa na pamalandungan diha sa imong pulong, kaya nimo pahunungon, kaya nimo kontrolon. Ginoo busa Lord, ikaw lang gyud among saligan nga iiway mo ang among nasod gikan niining ngilngig nga mga katalagman, kalamidad diha sa kinaiyahan Ginoo. Salamat kaayo ni ana o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. O Lord amahan, padayon usab namoy ampo Lord ang giplano nga jeepney modernization among pag-ampo amahan nga matagan usab kini og katumanan. Lord, tabangan mo ang among nasod, among mga namunuan nga ma-implement kini o gaan usab kini nga dawaton sa mga drivers, operator o ang gobyerno usab Lord, mausab ang giyahan mo usab Lord nga tabangan ang mga operators o drivers Lord nga maplastar usab ang ilang panginabuhian Ginoo. O Lord, ang labaw nga gitinguha nini alang man sa maayo nga environment nga malikay sa grabe nga usok Lord sa mga karaan nga mga sakyanan ug maingon mo Lord ang safety. Lord, ang safety gyud ang paniguro niini. Ginoo, salamat ikaw among saligan nga maghatag kalampusan niining tanan o Dios. Ug maingon mo Lord, para na may ampo Ginoo Lord God nga makanunayon nga panghingusgan ang pagsugpo sa druga sa among nasod Lord kay kini dako kaayo mahatag kadaot sa mga kabataan labaw sa tanan og moy hinungdan sa daghang krimen nga kakitabo Lord sa among nasod. Among pagampo nga padayon ang mga bypass operation, padayon ang pagsugpo sa mga asa ang supplier o bisan ang taghimo ni Lord ang pagampo Lord nga ikaw magabutyag bisan naa kini nila buhaton sa mga undergrounds man Lord. Ang pagampo amahan nga walay natago kanimo, labing gamahan ka nga Dios o ipadayag mo sa among mga otoridad asa o sa unsang paagi kini masulbad ug ikaw sa Ginoo magaprotektar kanila sa ila unyang mga pag sugpo Lord niining kasi sa kaning druga Lord nga nahimong cancer sa among nasod. Salamat sa imong pagabuhaton o God. Ug mayon man Lord, para na mo ampo Lord kining panahon sa ting-init. Aduna nay mga nasinatian Lord nga kalit lang nga mga kamatayon sa mga labi na sa mga idarana, na mga maintenance nga tambal tungod ang gidudahan tungod sa mga kainit bisan dili mo gawa sa balay apan ang kainit sa panimalay nga sinati kay Ginoo naay makalit nga mga dili na makamata tungod nining sitwasyon. Among pagampo amahan nga padayon ka Lord nga magaamping mga tabang sa katawhan sa mga angayang buhaton aron Lord nga mabugnaw-bugnawan ang bation sa lawas aron dili makasinati og mga heat stroke, pag-cover sa mga ulo sa lawas aron sa paggawas niya sa init dili kayo makasinati og balatian Ginoo. Lord, ang pagampo amahan nga ikaw tabang magagiya usab Lord sa among mga sa Department of Health nga unsa man ang ngayang buhaton ila kining i-inform sa mga katawhan aron ang mga katawhan magaamping sa ilang mga paggawas-gawas o bisan sa panimalay ang sa ngayang buhaton aron dili ka maapektuhan nining taas kaayo nga init Lord God. Ug mayon man Lord kung magpadayon kini Lord maapektuhan usab Lord ang mga agrikultura ug uban pa among pamahaman. Nagiyahan nimo Lord ang mga departamento sa gobyerno nga na may hingtungdan niini nga sila usab pakaylap sa mga impormasyon, mga pamaagi nga aron maminusan ang mahimong dakong epekto nga maangkon niini sa agrikultura, sa supplies mga katawhan Ginoo. Og mahitungod usab sa panubig, no, medyo us-us gayud usab ang supply ang pag-ampamahan. Ang tanang katawhan magatipid usab
sa ilang paggamit sa mga tubig ug salamat sa imong pagabuhaton, among pagampo amahan nga kontrolar usab kanining klima nga among nasinatian karon Ginoo. Na ikaw walay imposible kanimo ug ang kinayahan maminaw ug motuo kanimo Ginoo. Salamat kayo Dios sa imong pagabuhaton niana. Ug mayon man Lord amo sang iampo Lord sa kinatibuk-an sa Pilipinas Lord, kining problema sa depresyon, pagkahugno tungod sa mga sirkumstansya, mga problema, mga discouragement, among pamahan nga magagamit ka Lord kanamo nga mga Kristohanon Lord nga kinsa man sa mga duol kanamo, kinsa man ang imong pwede nga padadaan kanamo Ginoo aron Lord madasig, aron Lord matagag paglaom kay mao ra kanay sulbad Ginoo Lord God. Ang tawo nga nakadawat kanimo, ang tawo nga naka-receive kanimo ingon nga Dios ug manluluwas aduna gay buhing paglaom. Ang panglantaw nga ana nga tawo dili lang niining kalibutan kundi sa umaabot diin ikaw kauban ug diin didto wala na mga pag-antos Ginoo. Kana nga paglaom Ginoo imposible kay Lord nga ang tawo mahugno sa bisan unsa nga suliran Ginoo. Gamiton nimo Lord ang mga Kristohanon, magagahom ka Lord, maga-empower ka Lord labi na sa mga kabatan-unan Lord nga sila magmainiton sa sangyaw sa buhing paglaom nga nahuptan sa matag usa Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ug sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Ug padayon na usab na may ampo Lord ang siyudad sa Cagayan de Oro diin kami nanimuyo among iampo Lord ang mayors na Lord si Rolando Clarix Oy sa iyang mga kauban sa iyang pagdumala ikaw Lord ang maghatag kaalam giya sa paghan-ay sa tanan alang sa kalambuan Ginoo sa siyudad sa Cagayan de Oro Ginoo. Labi na Lord ang mga programa nga mahatod gayud ngadto sa mga suok nga mga barangay Lord, mga yano nga mga lungsuranon maabtan sa serbisyo. Lord, dili lang din sa siyudad Ginoo. Paglabas tanan katong mga lisod nga maka-afford Lord sa mga panginahanglan matagan unta Lord sa mga programa panginabuhi Lord giyahan nimo Lord ang among mayor og sa mga kauban Ginoo. Lord ikaw sa Lord mag-aamping kanila ug ikaw sa Lord magapaabot sa imong mensahero kanila Ginoo. Salamat kayo Dios. Ug mayan mo Lord ang sa iyang Cagayan de Oro nga mahimong peaceful ang peace and order ma-maintain ma-sustain kay Lord ang magatabang sa among mga kapulisan kasandaluhan nga padayon ang magmaigmat, magpanagrubing Lord, ang visible Lord, sa visibility Lord sa matag area, labi na sa mga eskwelahanan Ginoo. Lord, ang pag-ampo amahan nga magbaydantayon sila alerto o ipadayag mo kanila Ginoo Lord God ang mga suspicious nga mga tao, mga kadudahan Ginoo. Bisan Lord ang mga civilian gamiton nimo Lord kay dili man kaya sa mga kapulisan sa pagbantay alang sa tibuok syudad Ginoo. Lord, salamat sa imong mga pamaagi nga adunay mga dali nga makontak sa social media man, sa cellphone. Salamat nga naa gihatag Lord sa matag barangay nga i-post nila Lord ang mga contact number, emergency hotline aron Lord unsa man ang mga kadudahan mataho gidayon Lord sa mga otoridad. Salamat sa imong padayon nga pag-amping sa siyudad sa Cagayan de Oro ug sa imong pagpalambo nga daghan ang mga negosyo sab nga negosyante nga nagbubo sa ilang mga negosyo dining dapita ug kini dako ikatabang sa paglambo sa ekonomiya Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton sa among syudad alang sa kahapsayan ug kalinaw Ginoo. Ug amo sa po nga iway mo sa mga kalamidad gikan sa linog, bagyo, baha, sunog, Lord, among pagampamahan. Iiway mo kami, giyahan mo ang mga katawhan, ang
ang mga preparasyon usab Lord sa mga drainage system, ang mga kadalanan among pag-ampo amahan nga matibawas na kini, mahuman na kini Lord nga insakto nga pagkatrabaho Lord, pulido ug mabubo gayud ang budget nga angay niini Ginoo ug panahon sa mga pag-ulan kaya usab kini mo sa gubang Lord nga dili ang tubig diha sa dalan magpundo Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton ugad ug padayon kami nagaampo nga mahatagan o katumanan ang curfew Lord kini labaw sa tanan alang sa mga kabatan-unan nga lagalagat tagaw panahon sa gabion ug makahimo na hinuog sa laod sa panahon sa gabion Ginoo. Among pagampo nga ah, mahatagan kini og katumanan ila naman kini nahisgutan kung natabunan naman kani nga isyu among pagampo amahan nga maukay no sa pinibalik magagamit kag katawhan Lord nga hisgot ni inig balik aron kini mahatag katumanan sumala sa imong gimbutan Ginoo Lord ang curfew kay grabe na sa mga katawhan nga walay insaktong tumong o mahatagan usab exemption Lord ang mga naninginabuhi insakto panahon sa kagabihan Ginoo. Salamat kayo Dios ug para na may ampo Lord ang katong giplano nga ang fraternity tagaan og nga i-divert sila Lord ngadto sa sport Lord medyo kung nalimtan na nila kini Lord sa konseho Lord tungod kay walay nahitabo among pag-ampo man nga dili na ta maghulat og lain na usab nga panghitabo aron kini ilang hisgutan og balik o magpa-implement kini Ginoo among pag-ampo amahan nga sa wala pa mahitabo mahatagan usab kini sa katumanan Ginoo sumala sa imong kabubuton Ginoo. Lord amo sang padayon nga ampo Lord ang mga face to face nga klase Lord sa publiko gobyerno ug sa pribado Lord nga ikaw padayon nga mag-aamping sa mga kabataan gikan sa ilang pagpanakayan, pagpanabok, apil ang mga guardian, mga teacher Lord. O giyahan mo Lord ang mga pulisan, mga RTE, barangay tanon nga mo kupirar usab sa sayong kabuntagon, tibok adlaw nga magserbisyo alang sa kahusayan sa mga kadalanan o proteksyon usab sa mga kabataan Ginoo. O pala na may ampo Lord nga magbinantayon usab Lord ang mga nagadumala sa mga eskwelahan Lord aron malikayan Lord ang mga dili maayo nga panghitabo tungod ni ining taas nga mga init na Lord delikado kini tungod sa kung piot ang area, init ang area, delikado ang mga ang mga kabataan busa Lord among iampo Lord nga giyahan mo sa Lord sa mga ayang buhaton tan-aw nila kini Lord kung na may mga activity usa kini silang tutukan ang safety sa mga kabataan ining panahon sa ting-init Ginoo. Salamat kaayo sa imong pagabuhaton tanan-tanan Lord among isalig kanimo ug say mahala sa imong kaubuton Ginoo. Wala kami mahimo kung wala ang imong tabang. Nagaagad ra gid mi Lord sa imong pagtubag, sa imong kahimut-an ug sa imong Lord gitakda nga panahon. Dalaygon ka o Dios kanimo na maibalik salig ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen.